Maayong gabi sa inyong tanan, nagabin-an jud si Iba og silang lang akong ihatod sila dito sa ilaha kay nagluto pod si Jocelyn sa bulanghoy nga soman. So karon gitulod ang motor, nakabaos pod sad siya. Sige na. Itulod madam. Agoy signal tura lagi ang signal dito sa kuan, waiting shed. Pagdali na diha. Ay ako'y tulod iba. Pwede pa man akong kamot isa. Nakapayong man ko guys, pero ako nang gisipit sa akong liog. Kaya ato ning itulod ang motor. Gaandar man ni siya. Kaso si Iba, dili siya gusto nga biyaan mini lang. Timbuang dek mi. Kabaos ang motor. Nya nagchat si kuan lang dito ni Brian nga magpasugat mi kay ang akong kuan yawi sa motor. Ginoo ko dito na nako na dumduman sa ilahan ni Madam Joy. Nya layo naman kaayo. Mao nang baklay na lang mi para patas. Nya tulod ta daning motor. Ay gihak ag marcha man hinon ni si Madam hinuon. Ngano nasend di ay? Ha? Nasend? Agdrama sa ni siya. Dini na signal? Ha? Nya. Ako ka rin kumpasan. Nasend na. Sabay ka tao, nasend no, sabay ka diya. Wa pa nasend? In ka ni signal. Sila ka rin kapasatan da. Wala rin Kim, Kim. Nagluto pa magod sila karon sa kuan. Suman nga bulanghoy. Tulod. Ha? Di ara kitang-kita na jud ang among kagwapa. Among tilawan karon ang suman bulanghoy ni Jocelyn kay naghimo sila. Guys, pero gabi nagligo pin singot oh. Okay na nagbo man mi kaganiha unya nakatulog man ni sila dito sa payag. Mao nang gabi na nakamata, wala lang sad nako sila tanduga. Kay gikapoy lagi pagpanagbo. Tanduga guys, kaya nakatulog po si Apel. Nag-edit mo ko video da. Sige na. Barayan. Oh, Brian. Di ana mi diri sa waiting shed, among hulatan si Brian kay nagchat silang lang nga magpasundo mi diri. Kay unsa man lagi ang motor nako nga napalpak man ang yawi wala na dala. Nah, di ara ang yawi nawala na sad ang yawi. Yan ang mabaras malagi ang yawa. Bayo tindahan ba? Asa tindahan? Nagkakita og siguro ato nagkakita sa imo ha. Ano ko to siguro wala man mugday na makarasin ko biya. Tanawa. Yati siya. Tanawa sa Ubax. Gana pagi. Ha? Hindi maabri ko wala may susi. Ay gikulirog ka ba? Wala ko sa iraan. Kita ate. Unsay padala na de susi na isa? Dili kang ate sa Ubax. Asa balik ka sa kontan tindahan sa hulog ba? Nahulog pa ito kay imong gitulura. Ah, gitulod lang o ya ka. Dala sa kon ba? Ikaw pa sa ka. Sus, balikat ta dito nga layo kayo. Sus, balikan. Na maganda din na. Dili ka ni no. Kita dua pa lang idin mo. Kapalpak bagi na ninggi. Di ami guys, naghapit sa ilahan ni Mother Earth. Kay si Iba to ana naglahos na si Iba. Ada ni si Busing Alan oh. Nya. Ja. Pader naapod si Pader Dani. Nanyapon mo? Silpon. Panyapon ta. Ja, asa yung sudan? Tanaw na nagaron. Tanaw lang na karon unsay sudan. Tanaw na nagaron say magtulog. Hala, Mother, ako pangayoon ng pinya isa. Tao naman. Ha? Pangkaprot ng pinili na. Pagkaputay ko na. Tao naman din nila di ay. Tao na dali na. Di, sama tubig naman ah. Maun lang na ah. Wala lang naman din. Hala, lamig kailang sudan guys. Kay. Mami, Pansik. ayaw ito nakipon. Ha? Nawa na, nakitid na yung hipon kay. Wa pa nahilas ang humba. Muna mo bringas ganyan naman? Ha? Dagan ni mo ba ay bringas ganyan na dala? No. Kailan may mo karni mi? Ha? Kauna. Ako pa rin may bring house. Wala man binag-bring house. Kaya lilindo ka po. Bihon o... May Pero gisudan pa yung managi panakon. slice mo Unsa na oras? Alas 6 na baya. Apa din mo gikan? Dito pa sa payag. Nag-uwa na man. Nya, nakakatulog sad nga nag-edit. Nagabinan gid noon siya. Agato ko dito sa ilalang lang. Aga to. Tuwa na si Iba, naglahos na si Iba.
Dana lang buntis pag pangdaginot. Nalimot sa ko pag tawag mo kaganiha nga ipabili ng isa. Aram gud. Ha? Ang ubirayt magud akong gibrihan. Ani amang isa? Sarap sa kabinet. Di pala naburos, di na mo tagaan. Gibiling mo sa nang. Ha? Ayun na. Isa? Ano sa kong katagadan ito? Na video. Patugi ng buros, patugi. Okay na lang. Dito na nato nakagun. Da. Napikasa na ako, ako pika. Ang kabuang ka man nga ato maniag ko anon bahin-bahilon. Ginagmay-gagmay ra gud ang kuan. Tunga ko anak. Di lagi siya matughan. Pagka ko na kaon to. Di asa man ang gutaran ko. Usa mo tunga. Case lesson. Trabaho ko sa hapon ni manang dito ka oras pidi anak. Ko kalaog ba di ra ni di. Kino ko nangala na sa sapin niya. Sige. Di. Tapos sabi ko sande. Naguna na ko. Ay sa pag sa ate ka duha ka mayon diri sa baklay, ako nagbaklay ako tinakang Video sa dayon. Ikaw lang lakaw ka gani gabi purong-purungan yung mga ulo. wala ka nakabalo ka dito mamila ate nagkuan na pagbatan ka gabi naman ay. Bisa nasa ka magpaingon magtandong magdadalag Maskin mahayag. Maskin buntag. Kana nga ang gabi ing anak karon nung gabi. Nakasapon siya. Magdadalag yung kaskuan kay aron pagka gabi na kay kapat. Nakadili man siya tuo. Kay ang yun siya tinuuhan buktot. Ay, Kana malindahawan ka. Oh. Isa sa libo rin mga. Isa sa libo mga. balong ka nga Gitan ta na. Oo. Ang imo anak dana wala nay kuan. Bubitaw na sa gibo bitaw. Oo. Wala nay tiil, wala nay mata. Karatami ng lan. Oh, ingana na siya sa gibo. Sa gibo magyapsok ako kay Hoy. Hala. Kuan mo. Hoy, Brian. Alis sa dinhi. Kay nagkaon pa si lang sa kuan. Kanaang pinya. Ayan, kaya. Sige pa. Ryan. Upload lamang. Brian. Hala, ako mag Mao na ni isa. Mao na ni isa. Duha ra man. Tek may gani kanina tek kinakaabot imong ate. Wa sa video. Kamulo videoin ko ni si Ryan akong si Ryan akong pakapot ko Ryan. Bakit sa Video ako pag katong nangadi ko ba dito sa ako story. Kamulo ko istorya tawag sa ni Ryan si kuan lang. Ano po stories naman na kuman ako pa nga di dulit ko muna. Wala na video ang mo to na video ang permero pa. Tama. Na may 7 minutes na to. Anong tatanong magikat? Ha? wala man ako ito na ko alalap ang sabihin niya. Wala. Wala man to na akong gikapi ang kuan. Wala man to kat to. Ang Gamay ra man itong kuan. Ang katorang pag kuan niya sa itong pagsakay kay kurog ayo. Mura to kung nakuan. Pero pag dito na ha? Karon wala imo nakuha. wala. Wala sa nimo gi-monitor di ay. Di ka kadadlaw, wala ka kadadlaw upload. Upload na mo gud uploadan kay nako siya karon buntag. Inay kayo ang kuan lalaksa ka uno ra. Uploadan ako siya karon og karon sa gabi. Ay ganina, ang ganina nga upload ako yung nag-upload ganina. 1F na. Hindi na buntag na akong upload. Gisigundahan na ako ni karon dayon. Daw ugma na pod wala say upload. Ugma sayo na siya ugma Upload na. siya pa ingon ugma na yan naka-ugma. I-upload din ako sayo. Asa ka ugma? Ay sa surprise na. Di lagi ko Surprise. di lagi ko sapaw sa mong video. Tuloy ko sa po. Oh. Asa ka ugma? Kumpra bugas. Sige, ako'y mag-video sa imo ugma. Pagkaon ba ya one night ang palit bugas ba pagkaon? Kay agtugbong masad ko. Kay naay gihatag si Mami Vix ako. Para grocery. Ay, para sudan mo. Ha? Ay dili ra ba ni mo barang te? Kanang gihatag ni Mami Vic ma. Kanang gihatag ni Mami Vic. Kung unsa iyang gi-request mao gyud na Kay kakita man niya sa video nga gidala ba dito sa payag. O nga naman na Ay di na masaliga na makundili ni kumano nang gisugos sa kuan. Oh. Mo na siya nga. Halo the leader ba? Sa sama. Mo na ang imo sad ugma kung unsa gi-request sa imong kwarta nga agpaliton, palitagi ka na siya. Dili man kay iha man na. Imo nga ray kwarta ana dato. Mo ni diya pitaka. Ya maregul pa pag bugas. Ugani. Pila gipadala. Nagkon mas Maribel nga siya na bahala. Di siya na bahala. Pila gipadala. 4-5 bra. Ginoo ko 4-5 magpaigo ba ng 4-5 Ginoo ko upat ka anak. Paigo ba na sa isa ka buwan? Masud naman nga muro may gihatag. Lagi. Oh. Si Budog nagpadala di ay wala.
Nagpadala ba si Budong? Nagpadala si Budong katong Yages, 7,000. Sa motor mo po ah? Magbayad sa motor. Oh. Nay, Sa sobra na to. kontrata, mama. Nay, sobra na to. 1,000 na. Manguan mo na to pag New Year. 1, 2, 3, 4, 5, 6 man lagi. 4, 5 bitaw ni siya, guys. Bitaw sa tinuod lang, no? Ang kanang 4,500 dili jud na igo. No? Dili jud igo. Real talk lang ta. At least, Okay. bulan. Oh, real talk lang ta kay ngano. Upat ka bata. Oh, ang upat baya ka bata. Pero sagdi na lang. Sa iya kuno ni tata sa una, iyang buwan 5,000. Ay, 4,000 niya. Libre pa siya kaon. Nakaroon ka na yung ipadala ni Ma'am Rebel. Para ginas pagkaon daw, balon-balon sa mga bata kada adlaw. Mo bitaw jud nga Na mama, paano kuan sa mga ko biskwit dili man sa mga ingon bata, nga mga bata attitude lang ko no di gid sa ingon nga kinilas ko. Biskwit, sudan. Dali rag kahurot. Gihuna-huna ang Uy, kuan balik kahurot yatad nga. ang umaabot Kataduhan mao na ako, karon. ay, ako sa duran ang kuan Tanawa ako. lagi. Abi ni mo palitan ni mo na sila biskwit. Bisa kung sa katagan, hudtun na din sa kakananan. Naamang to nagpadala si ma'am sa una. Katong kuan nga nang Mga wafer, dili mga rebisco. kuan kanang tita o kanang pagibar. Gawsi-kusikan na tayo. Ay, naabot na to sa abunda man. Kay kada adlaw raman tag sa kabuk sila. Kay kung imo palitan padadaan mo sa kwarta, hagoy. Katua ang kuan punsit-punsit tung naay bubbles. Muy paliton. Muy ang paliton. Ay, makaon gid nila. Naman ka natong kuan no. Yes akong panghatag sa ila tag di sila. Hagoy unsa may gipalit pag uli din ni katong bubbles. Butagan sa kwadro. Biskwit na rin pa. Dili sa nimo ay kuan ang makaon man. Makaon nimo biskwit, babawnan na nimo juice. Ano ko kung itong Oh, butara anak isa ba? lang di? Di manggari kita sa una nga manggari dia baon. Bunalan pata kay di taag eskwela kay walay baon. Mo lagi. Ganun lang ang mga bata karon kay kanang mga basa unda na dili ibutan dato sa paano kay Agpakabalo. naka-eskwela pa sad ko sa una, guys, nga nagtiniil. Kay walay chinilas nga sa lobi sa una. ikapalit. Kami doon ni ate kabalo man Sila mama sa una wala jud ikapalit sa nilas. Labi na agkabugto agka timing nga ting eskwela unya agkabugto ang sinilas tiniil ang bayad. Unya akong bag katong knit bag bitaw nga katong kuan. Buslot. Oh, buslot-buslot nga knit bag. Oh, moto ko bag sa una. bumay lang bago una. Oh. Knit bag kan knit bag siya nga kuan. Unya, ang Kanang murag ako sa una. Uy, murag kanang murag pukot nga kuan ba. Magalang pula puti. Oh. Pula blue. Pula blue. Oh. Oy, lang. Ang ako lang sa una, sudanan sa akong papel og sa una libro na libro. Silupin. Silupin akong dalon sa una. Akong sudan sa akong kuan. Sa una pa. Tapos Ala patunga ka ba kuno iya? pagpaingon dito, Nung sa bana? pagpaingon sa eskwelahan, Siya may agbog sa tunga nga akong may slice. kuan ka nang agad ikapit kami sa kuan, bayabasan. Mami! Pabayabas ako daw, bayo na napungag na ka? Bayo anong papel di. Pungag na si Nini. Tingaan sa unang papel kay Ay ba ihatag na dito niya ang tunga pa. Pas basig Eh, kaya dito sa sana taon sila pa. Naman ginana nimo pagtunga. Iya kinapon sa to. Papa ya anak ya atalisod siya. Gigamayan hinon agay lang. Dili Pikasa nga. pa na. Aw lagi. Dini ikulog o ay pikasa, ha? Di mo pangaon? Pangaw tayo gabi ina. Kana pa ihatag na niyang isa daw kana pikasa pud naa. Nasa lalo mo. Kaya para matughan siya. Di Sa man kinahanglan. niya pagkaon. Kani pa kani. Agis lang sa ta sa ato. Kani may ato kana Sa man ba? niya pagkaon mo man. Sa ating Iyon kabaya pikas ang imo ha. barila uga tani nga. Oh, ingon baya ka nga diri ra nimo kaunon kay dito daghan bata. Video. Tara hatag na niya. Dagilo. Wala ya Manakot gana. balang ka. Manakot balang ka balbal biyak ka. Di atin. Video ka na Pila ra ba istorya? Istorya ka dito. Mahukari ra. Ay wala na Rolly ay. Tuwa sa. La guys, mga unta ug Kuan kuan. ako gluto ma kay ako igsudan. asa ra to kung pang ganito. Ano mga bata na nga mga bata. Ngao naman mga ba. Wala nindot pag hindi siya natagtaran o. Mura nakakita ko dali dito sa Taiwan, miss. Yung friend eh. Ha? Brian may bata. Tawag sa tikaw. Si. Gayan. Unsod ta kaya
Lanin do tayo mga kuan ho, mangingani oh. Kani magbayad ko ingani. Diyan maniyat nga di. Nindot siya, gutaran. Gibilin niya, Bi. Nabilin ang yawi. Lapaigo di mida na, Brian? Ha? Makadaog ba sa ka na ah? Sipudi ka daog ka na. Ha? Kusgam ni nga motor te. Di andi na payon di. Mabay ka nagsiriwen nga. Kari nga motor kusgam ni kay una ba ni nga brand? Kani ah? Mm. Sige. Laos nami dito sa ilahan ni Langlang. Kaya base naluto na karon ang suman, bulanghoy. Niya ang yahang pinya, diara. Kuha niya nahurot. Kina. Guy ginuko. Guy ginuko. Ikaw ito tayo nung para ba? Ha? Lupa ng payong. Di man hinay-hinay raman. Maguwa na. Dili. Hinay-hinay ra, Brian. Nangutang mo sa Central? Oo. Ada, Pet? Uy, ginuko nga nung nagliko magka. Hindi na gusto. Ha? Ito ah. Ada, Pet? Dito ilan ni Kwan? Ah. Okay, di ana jud mi guys. Unya na ay suga sa gawas. May gani kay gibutangan sa suga sa gawas. Ama si Jocelyn. Madam. Naluto na inyo suman? Ha? Giuruma si? Uy, kinuok ko. Si Kim Kim na po, giurum? Mamalina si Iba. Ang ingon sa kamanyan naman ibutang daw. Sa ilalo sa kapro yan kit ang tao. Ha? Sa ilalo sa kapro. Ayaw, dito ipahigda. Dito amang good sa likod. Diri ra nimo ipahigda sa kuan. Alas man sila nagla ka. Nagtawaga ako dito sa kuan. Ha? Magkawas sa uyab na exact. Nagilak? Naghanap ko pagpasaw sa ako po sa pagpasaw. Maro na masaw niya. Anak ko pagpasaw. Abin ang maabot kan. Dukay kay matusti asa sa payunga. Gabo ka nga nagkaon pa si kuan dito lang sa balay sa kuan pinya. Mamalina si Iba kay na ako noy speed no nga nagkuan. Uy, Ginoo ka. Ngiaw man sa kay Dani di ay iba lagi. Na ngiaw magudsad kaayo Dani unya. Diri si Kim Kim mag kuan. Higda. Iana na siya para manggawas sa mga espiritu ng mga dautan. Asa na ipa? Kana ipang-ana na siya para manggawas. Oh, para hayag. Di kay si Panirado ang ganam lang ganahan sa. Man na sa Catherine nagkat ano mo? Adapit. Gilid. Adapit. Unsay nakita nimo tao? Dili man. Uy, kinuukot sa pati. Unsay nakita? Ay, gusto na nagpaurong sa iya. Hala, Iba. Tora Iba oh. Tarawa. Sige, sususuan ning mura sa dik so yung sakiro. Adapit tao, huy. Adapit tao. O di binuang diri. Ha? Di siya maklaro. Tabi apo. Dako? Jadi mga kabalwag ampo na Jerusalem din bilin ako din mga Jerusalem na papunta din ka kabalwag ampo siguro katulur ang si cellphone si pagkuan Kim kanang tututut kanang kuan email. Pagkaugma maaring uro mo. Okay. Ay, yung sa to ah. Motor mo din. Uy, ginuukol ba naman sa tadani ginuuko. Mali si kuan di cincin di ay maghigda di ay. Sa imo nga pagkakuan kan imo ni ikuan. Hoy. Pwede di pwede higda na. Asa si cincin na higda di ay? Gitag sana kay ako sa spatlo kay dalaga naman si Maminyo siya dito siya puyo. Tuloy siya Maminyo dito puyo. Sus ginuuko. Mag-uban silang duha sa kwarto. Ngano? Ulog man lagi din eh. Dito po lang isa. Pwede magupom Dani oh. Pwede magudani oh. Lagi halas sa una lagi ti. Higda so ti ana higda do higda. Higda na mi. Iku nga. Hala. Sus diri magit na halas nagka kay sa iyang kwan dinhi oh. Bauta sa dako ngalas. Oh, kalang lang pur kubra. Oh, kalang lang pur kubra. Ginuko mura magnaay nag. Kita kali akin nga magsikas pa ni ma. Ginuko di ko na. Ay pagbanta ka. Biya ko ti. Na pagdali dia. Ali na ba? Huy, Iba. Alisa Iba. Alisa ba kay ginuko na? Libot. Alisa, agpas ba kay murag na ay nag di uy. Alisa kinaay nanguhit sa ako tiil. Kana beto siya. Tabi apo. Kana siya nga bata dali na siya gapo ko anon kay. Uy, ginuko. Uy, ginuko. Diyos ko. Tanawa.
Na. Murag na ay nag-anak sa ako din iyo. Anak Yana. Nag-atat. Muna dia. Uy, kinuok ko na. Sabaw na. Lagi ko kabuang man ni ate mo pag nagawag di mo ni bisa. Wala. Muna ibutang lang mga sa imong ilalom sa katrin kini. Awan to sa ibutang awan. Ah, gawa sa pud mo na. Nga naman kabar ko kay Andre. Nay karang demonyo mo. Apa dito? Akpas. Tabangis sana dia. Ano sabi nila ah? Bisa pagbuti. Ano ba butang? Kabuang si ate. Kabuang sa ringgi. Dito na sa kwarto dapat, tabi apo. Humana nga itunog. Kapuan tayo kong ate. Kawan tabi. Kasi bitaw ani kuan kakuan tabi. Sus ako gyud sanida siguro sig tuka. Kuya, ni si iba masaniban ba? Oh, isa ba? Basta di ba kung labatas ka? Kaon ba? Ibang bundak siguro. Usahan sa? Agpas. Ingo si Nicole, kanay si Nicole. Aman si Jocelyn. Guys, magsuman mi. Napay wala na luto, ho? Asa? Vlogger nga, sikat ka vlogger. Jati mo sikat. Nara, gwapo. Ha? Unsa man? Suman? Ah, dara guys. Suman. Hala. Wala piso. Ha? Bot-botan na, wala piso. Ano ko lang? Piso na kasunod. Ada pit? Ako na makakaroon pa. Hala. Unsa man na? Ah. Ano na ni? Grasya. Grasya. Askin yan eh. Yung init ba yan La, tanawa lagi. Na lagi. Dagan kay mga Dito ko sa imo kakatakot. Hoy, nagilaka kuno ka kay gibugan sa imo gibugan ka sa imo iyang. Unsa man ka tinuod? Naghilaka daw ko. Oh, ani ato sa pa. Naghilaka daw ko sa kayo. Hoy, ganun ka ping-ping ka man kalalaki ka man, kaping-ping ka man. Unsa na? Itugno na tayo ng jacket. Pangilog man ni sa jacket nga. Kanina na siya nagtayo sa jacket niya. Kasi ka shooting jacket ba? Ha? Shooting mo ta jacket. Kanimo ha? Oh, kani jacket. Pangaron sa nag-alala ko kanina ana. Ano ba na? Pamina sa ba? Oh. May gaya ka out. Pamina sa Alan. ba? May gaya sa kuna. Sa kuna ba anak ko ba? Hawak mo diya palayo. Nami nagkuit sa kutil bang. May gaya ka wala ko na anak mo na anak dito. Wala dito sa ate dito. Dito good. Unsa ibutang ang Balibat kita ka adres siya sentral anak ko eh. Siya magbayad ka. Ay sa pila ang sentral utang. 150. Hoy, ano 50 man? Tagbansin kong isa. Sige, bayari dito Pila ka. putos dai? Isa. 150. Tagbansin ko isa. Bitangis na kanya. Kina na tamis jud, suman ba na? Dapat naghirit mo ginuo kong pagkaon kami. Hindi ko kaon dito kaon na. Uy, ipo sa dige. Wala, sumutan nga mis mami na parang una nagkuan. Ta. May gikuan, basing gilay. Ay, kita may hadlokon hinuon nga di niya tamahadlok. Kita kani? Ay, Idlo yung swami. how? Gamay dulu, gamay. Nako. Gamay nako. Palaga ko ni mo dili. Ihata ka na ka. Ikaw ha? Liwat ka gid ni Nicole. Kita sa mga gagawin ha, gwapo ba nga. Diya na. Kita sa mga sawa, suyap. Oh, hi din diya. Iko na palo, Maya Mia. Hi. Oh, Maya Mia. Kita na ko sa Maya Mia. Surigao. Ito nagtanong naman sa video ni mo gahapon. Ha? Sa Surigao ilaha dinagat. Suyap sa pakal suyap. Shout Barubo? Kantilan. Oh, Kantilan. shout out na sa yang Lala. Hoy, kwao na iba. Bantay kay kwao na ni iba. Ya, guba na. Oh, alas 11 na ito na so. Niyati na alas 11. Ay, piki man. Baman piki mo jacket, say mo na yan. Wala may Piki sa mamuso. Tagala ka man nga. Wala mo makulit sa kuan.
Papa. Gyat nagpinikas ka, naglarga na siya, nagpinikas yan sa nilas, tas gitagaan na siya ni gitagaan na siya ni sa asawa ng kulbubong sa Iwan sa batos busmanan ba? sa Ang alam doon niya. Rodney na ano diri, pariha dami. Nanaram na diri. Kabuang busmanan ka nila. Ngano wa di mo suka nakita? Gamay pa. ito pinakaunang uling Mas pali. Ha? Pakuan pa siguro ko, no? Dula pa mig, magdula pa ni kuan. Buhangin. Yuta. Biyaan ko ni ane. Biyaan ato si pare gwapo na sa una kay gwapo ka sa una. Chick boy pa sa una. Manaw. Gwapo ka na sa una gwapo. Na sige lang. Wala siya artista na siya kung artista. Oh, karon. Naglaos na hinuon. Pwede man magpakaon ni kulo. Nadili ko na ni oy. Di man di pagkaon. Ay, pagkinaabang na siya. Pagtarong di ko di pagkaon ni dili. lagi kinaamo mo nun ako man dito kitas-ang Ayo ba kan asukan. Iba. Iba. Ari na. Sige na Brian. Nagkaon na di ka? Masugo ka cellphone. Kumanan dito naman lang. Isi di kuan ni dana. Masugok ang cellphone. Na. Ada hanap sa kay Dani kanon ah. Ay ayaw na lang. Taklubi na lang kay kanira lang oh. Dili na ko mo kaunti kan karong pagit. Asa di mo lagi ka dati? Nahapit mi sa balay. La mama. Grabe ko pinapatan ang damo adem. Hala na utok oh. Na utok man siya oh. hindi mo na utok Unsa man ni ah? Brain. Pasag dae di na magboto sa rapat na ha. So karon magkaon ta sa suman nga gahi. Kay ganahan tagkaon sa suman nga gahi. Dara rin oh. Grabe, di ka kakakuha na Nicole. Uy, naunsa man nga pagka. dagan pa Gana pa sa dana sa imukuan Brian. Dili pang maor man ni ah. Ladi ara guys. Mga unta. Dili ko dito. Lami. Dili ko dito. May ka mga tag. Bukan kon. lagi ganito Suko mas Nicole. Udah men tang karo kulis terang dah. Kundi mo kaya na. Unsa ni para pagkaunan ni Nicole dili. lagi mo na para kan unsa pa Si pangaunta. Ali dagan na to kaon. Alam po, kanang panis. Obe butong anak Wa man di mara klarong butok. wala kay dia Na puti oh. Nauwi. wala Yun, balik ko sa... Ibutahan ni butong. Na oh. Lubi ang larang butang. di na mo tuluro mo ko kutsara na diri Mga on, suman, gahi. Sabaw guys. Ndara lang oh. Kuku sa bakay ko eh. Hoy, biya. Oh, dira biya oh. Sekarang ti. Ako usikan na. Nasa sa mo tito oh. wala nagkaon gani na iya ra Hoy, dira. Ano sa pangada? Kuan? Rodney. Rodney. Oh, dira. Suman. ba Kaya kasi si Nicole nga nakaluto ng suman, o man niya hatagi niyang uyuan. Agoy. Ilagay ko tabunan na rin oh. Ipagtabunan. eh pwede naman magkuha wala sa kuha Tagaan ba ka kuha ka kwarta. Bulan ko yun mga tiguwang. Ang tiguan na nani nawala. Ikaw ka anda, sumana. Ay pa nakakaon. pila na sumahat Kasi hindi teres rin nga sila nang tagaan. Darin dara rin oh. Tagaan na wala siya. Wala sa tagaan. Dara rin. Dara rin. Isa-isa sa din na maho. Duha-duha. 15 na rin Duha-duha. Ay pabayaran man dai ni di ay. Ate. Di ba't pala rin ibang yung punit na? Tagalog bayad. Ano ka katagalan na kalit? Siguro kalit. Bisa kay... Kaulan din kay pabayaran lang ba na ako ng kirason no? Ya po kay ista mo doon nakat mo tuan ni kamot ta kali kini asuka man ni ate. Ano kay nakalala ka kung may maglikit anak Ha? ngayon ka naglikit na tapos gibulat ang ikuan ang kanil Sus kaya ay yung ligit lingkod-lingkod, silpon-silpon, ayahara anak. asa sila anak Kapoy. Kau na biya oh. Lami man. Di lang ikaw ka. Di na nung kaon si iba ay si biya. Yung ba naman ka? may naman ko na kaon Ipakaon din ninyo. na ganito na nagkauna Ren diri sa tubangan para makit-an ka ay pag duol pag wala na, diri pag kaon Ay na nen. Kaya duol na po kapag wala na. Yawi wa min si iba. Kaya nas Nicole pagpunta na naon Nicole. sa pikas pa. Ay siya may sabal balik ko maabot naman. Pagray na ko kay paghuwag ko ero ko.
Sige, dapat ko talaga gibutala na. Sige, dito ni kisa. At tulo ni dala ko atidaan. Ako ni ko ni ko sa ni. Kuan ka Brian do ko gihada hugas mo. Kani gitimainan ko ni lang gitimainan. Aga na ko tara. Ay mo pag-awat sa ko lang kani katong pagkasal kwarta gipanghatag sa kwarta pamalit ko sara karon ako lagi bantay ako sara ko sara. Kani ako ni gidala duha. Kaatip ako gikuha na rin nato. Asa na ni ko rin nato? Kami mo kanya. Diri man mo. Diri man daan mi. O kana muni nangano ka abot diri. Kani daan kani ndiyo. O duha ni ako adin pagkali Daan daan na ni. siya tingin kim pambiyan na diri. Oh, tanawa na rin pambiyan diri karon taon sa karon. Kuan sing. Wait, trapuhan pa manin ninyo. Pag kami nauman pagkuhan diri, Inyo din yung tangtangon daw trapuhan Mo ha. wala basa daos kalangkam mo ano kan ni? Tanawa mo rin daan kalangkam. Apil mi. Apil to. Kani, pakaon ni. Okay, dako mo sa dito. Ah, Kuan pa na diaw, kuan pa na. Gusto ko dagat ng dalos sa kalam ko. Ya, ko ya ibon na. Dahon pa may sa balay tanan. Ayaw ba tanan? Kaya si Nicole nagmugpot ng nawa. Ah, pala sa kalino. Oh. O di man lani pagkakuan ta ni ko ni po tanan gidago-dago para kisa. Mukaw na diep nagkahurot dito. May lang. Unsa lang mo tay kagabinahuta ka man natin ka mo. Ako di tanan. Sila po nang gagabay po nang maapon. Pero ang problema po lagi kay kahalas sa kuan. Mga unta guys, kina ay suman nga gahi. Sige ani guys, daro na mo Ha? kuan. Kay abangi min ninyo sa kalangkam bit makaato ba mi. Pagiro di ko, purpose mo buang mo, di pa ina. Dai mag klase ugma ka siguro. Usay ka na ugma ang reunion. Klase na ko. Inyo na payar lang reunion, di ba klase mo mga purpose mo kabuang ka mag pwede ba mo human yung eskwela mo dito mo dislak ka mo kay tuod mo. Ano man yun ang kuan para man mo ka nang sanang kuan si dilo ka ati kuan mo inyo nga pasul ka kaligo lang. Asa ra piligo-ligo? Ano kam? Bakit magsayo maglakaw? Ang gani. Nga pwede man magabi na. Ipauna na mga sip-sip dito. Lantaw mo adto kami gani gabi ra mo adto kung makaadto dito. Biara mo sa atin magbuwag mo na ate. Alam mo makakuan dito. Makaswindo dito. Mga sip-sip na. Mga kuan. Amo eskwela mo pagaman yung eskwela dito mo bahala dito mo dito sa kalamkam. Na, palpak ang plano ni Nicole eh. Hinugunan sa ate, hinugunan sa tanan. Una man niya ng kuan, dili daw sila mag-eskwela kay klase, dili daw sila magkapahin ng klase daw. Dito, di ba, ay ko pagba sungayan ni malak ka masing malis na dito. Ano? Malis na dito. Una nga purpose gi ate na. Mao. Moro ba na inyong pagisalikan purpose kangina buhi ra ba na kay para. Ang dami ang purpose ugma di ay. Ang purpose pag di ka nakakain na naay kuan, penalty na ay kuan. Na ipasilo sa baka pabas na ni Brian kasi Brian mag-usok sa kuan, sa baka pa-usok ka nga dako akong tiyan ka. Si Brian magusok sa purpose. Oh. Sila mag-eskwela. Oh, eskwela sila. Sud ko dili sa mo ko nga naman sila klase. Asa mo dapat magusok? Sa Bulacan. Sa Kabulakan, eskwelahan. Oh, na Nga di na amo na po di ra ka elementary kuan pa man to. Ipatawag ba sila ipatawag? Dala ba lang sulat ni Charlie no? Nga. Di ba kang Nicole ug kang Charlie na ugma kang Brian nga usukan dito? Sa isa ka bata, sa duha ka bata, isa ra lang kon man anak. Na basta ipa pag kuan usok ipa attendance si Brian na yon. Si pangalan nimo ipa attendance. Mama parents anak. Anak pinas sa 5 million. Video sa tika. Sabi di ay? Hindi na tike. Yung ko. Importante na eskwela ko buo ang buo. So, di mo eskwela, panda lang na nimo. Wa may purpose na. Daw magminyo. Kay ipa-cancel ta mo ni Ma'am ning kuan ito ni Ma'am. Di sa ya opisina niya. Alis sa pagdabalat sa professor ka wala man ng eskwela. Chinchin. Ayaw ti pero hati ka di sila na unti. Di sila na na. Kim. Ay kana. Nadi. Di sila Oh, di ara oh. Bidaog na dito ti taguya sa kwarto. Nagay paano dito paano daw? Busog na guys. Kadi pa pagkatay gutom. Kaon tag suman. Dara oh. Suman, bulanghoy. Nya di apa. Nicole, tagay ko karton Nicole de. Kaya ako yung maglikit de. Karton. Ay, karton ka ng kuan. Ng dahon. Diyan na sa akin ko trapoy ko ay pahigun. Pagkatto lang mo itong makoy pag attendance sa mga bayan ka. Dali naman pila naman ka oras pod. O adto na ning pagkuan mo man na dayon. Gani. Kay Kaya ang importante nga naay mo pahina, Okay, naay mo purpose ba yan? attendance.
Lang ano nagtubig man ni siya. Wala Pagkaraan siya. na kita man sa gabi. Taman upa man sa bayad sa Jis. Dara guys, ato ni siyang likiton karon. Sa kami siguro daw gabi na uma. As dudu uma kon man. Ang baka ang baboy ang pampatay manakay baboy. Nya, aguliran mo dinhi, pangas na mo. O di na mo mapangas. Kabuang man si ate nga abang ta man sa dudu pa kita makagubana og makaag. Ag ato magkamusa kuan kalamkam ugma May mungulid ako uban makata. dito sa kalamkam, ag ubanon ko ninyo. Maglag mo dito ti. Mag-video mo man mungulid mo mag Ako lagi ag ubanon ko ninyo. Unya basig. video mo dito. Bisa may mabuti. Udi ka dinala akong diri mangulit ha. Kaya bawala sa record si Porpes. Dito ka atas sulat sa Porpes may iba tanga wala tanga kabalo na. Magol dito ka atas sa kuan. Kaya atendas ni mo na. Kinahanglan magunang purpose dili nimo na paltahon. O gani. Atendas Kaya na. Ang pangalan atendas ito. Murag na ay penalty na siya no. Na 700 bawat kuan. Bawat item. Oh, bab dili maka-absent ay maka kuan sa meeting sa mga kuan 700 daw na. Hinanaan yung pinaka-absent ng 700 ka. May na ko kuan. Hindi na. Kamu ingani na siya kadagko o. Gabay natin kaya dahan ka sila dito ti. Ha? Gabay ka dahan ka sila. Dagko gani niya. Na, isa na katao, isa pagkakuan na na. Kay para di nagbalik-balik. Maglang. At least nakakaon sila natin nalala. Na ay present ninyo Kani na sulat ito lang Soman. Ricardo Pamili. Kani Ricardo Pamili. Ricardo Rikirmi family. Oh, Ricardo Pamili Suman. Suman. Ana ani siya guys, Suman. Suman gahi lami. Lahi sa din pasabot gahi-gahi ti ah. Ha? Ikaw kay lahi sa day mo una-una. Gahi-gahi lami. Hoy ingani ni siya. Heto piko. Ako ba na bata ka ba lagi oh? Sa Ano siya yang lagi? Abi ako, wala uban. baligyan na. Anak niya? Ano? Yang Bapak bagus yan. Hadi ka niya. Luto na ni. Pagkaon na. Tilawi ang suman ni Nicole. Pag-ayo pa dito. Ito ko. Pag-ayo pa to. Dugay ko no. Dugay. Dili ako may nung kanu. Ana siya Nicole. nakaroon si Diana ko doon. Ana siya Nicole. Ngani ka da ako Nicole oh. Bungkus yan. Isa. Namasawa na no? Namasawa na? Mama yang. Sa oras ko ba anak mo? Ah? Nasiba, narito si Daaman. Yan oh. Nag-aon siya. Di ko magkaugsuman ugma ako kauna ugma. Sa mo dala dito? Litson. Ika. Ito baka. Ay madal na. Oo. Ano mo ka sa bangus daw? Pila mo na bang imo to? Dahil ka magkaman mo? Kuan. 2, 4, 6, 8. 9 sad kabuk ako na yun. Ka Nicole. Doon ka. Uy, ato ni ipailalom Nicole. Kay dagko ni siya. Hindi na ulit pang maluto dati. Ha? Hindi na ulit pang maluto na. Sana oras. Sa ito kayo. Yato baka Brian sa kanila. Mamay lang. Ay, ito din. May lang. Naglakawa, may naglain na yan sa kadhara yung bag. Ilis yung bag, di tanawa ron. Eh, tanong ko yun. Dala na alisod pud og balikan nato to. Bukan eh. Tuwa sa layo. Wala na kaya naman dili wala ko sa layo. Ano sa ato sa obos. Ang asa yung ito din. Na ito gibilin. Kunci lang. Nalami sa taas na ayaw yabi na dabilin sa motor. Wala naman kay iba na sa Miami niya. Lagi. Nga buang. Kana. Among ipailalom ang dagko nga putos. Kay para Abo man di mana? dili hilaw. Nicole, nanay hinali dito Nicole. Gagmay magud kaayo ang kuan. Ang putos nila ni Nicole gagmay kaayo diara. Kani may dali ra kay maluto. May mga anak. Dali nga lagi mo tubig hindi. Ha? Ya anak. Namili na pa di anak. Ha? Asa ko ba? Na kami nanguli na midire. Wala na midire lang natuyo. Ito gawas ka. Ito sa lang po ito. Dia lagi kuat ni baka nga isa nang dito lagi ihaw.
Asa gidala lang niya. Ma, ingon si kay Brian, ikaw na mag-aling. Tanan? Busy ba dito mag-vlog? Tanan ba kami gidala kasi sa mag-vlog. Pagkidagi sa gublero dito sa gripo. Ito. Ang pinutusan nila ni Kuan Nicole gagmay kaayo niwang. Dali ra ni siya maluto. Gipailanom na ko to ang kuan. Dagko nga putos. Kani na makimbing-kimbing. Si Auntie lugar dito na siya magluto sa Kalamdan. Kita lugar umaat ko ito. Ija-ija lang kabasahe, ija-ija. Okay na. No? Ato na ning itungtong guys. Digli na ba kay dati? Hala. Tesa, ako ra di. Ako ra papa di. Ha? Kana. Di ako ra di. Da. Oh. Pusa ka na di okay nag. Gikan siya dito sa ilahang igagaw pod. Siya ang nagtabang dito kay kami. Oh, kay nabihaw man sa baka. Ay, grabe ba? Siya ang nagpalit sa baka. Uy, naluto na, naluto. Luso na siya. Lami no. Tamis. Ako may nagbuhat! Hala! Sige ko lang na ano din. Sila bitaw nagkudkod ka ganyan pag video. Pitak-pitak yung mata. Si Nicole. Ako nagtimplan eh. Ano ta? Pwede na ako magsuman eh. Yan, pila lang po. Usay niyo ba? Wala nadala. Nag-brown out guys. Among i-check ang soman kung naunsa na to basing nagbukal na to siya lang. Ato unta. Nag-brown out man giahak. Sao na lang ni Wa para bata ka-upload. Ha? Ambot asa? Adi ato ta andi. Naunsa na ni adi? Dako ra ba kay ang kuan Kahoy gi. Sugnod. Wala pa na da. Ato ka bande. Tisa. Kuan amang gaming. Walay gaming. Okay na Ay ayo na Dira Atong tan-ahon. Base naluto na, char. Simba ko. Wala pa na taro guys. Nag-brown out pa jud. Among tilawan kung naluto na ba siya. Nya kay wala may kuan, tinidor kanina lang. Sige lang. Kau, adto na lamisa ko. Taklubi sa tuwa. Taklubi sa tuwa. Luto na ba kani dali lang. Ay to kuan, kato. Karon atong panitan. Ana lang. De. Ayo ay ba? Kana. Hala luto na. No? Luto na siya. Dahil may maluto kay kuan man Di man iguang ano. Sige. Ang ali. Kinsa nga nagkuan. Ano di? Ako ni kamay ho. Ihatag na Ala, nagsige na. Oh. Dira guys, atong tilawan. Lami siya kanang kung init pa. Lagi na, lami siya. Rosas naman yung bugnaw. Ipangapin. Gaya ko dako tiya. Ha? Gaya ko dako. Ang tundo ko to sa ilalom. Gaya gali ko.
Paso na to ta. Nalamit na lagi, okay na to. Aman to. Aman na to, ko na tray ko to. Kasi ilalim na paluto. Nalamit lagi ka sa ba luto. Ali diri nang. Basta ba ang luto kay. Amo nang hawason. Ala dili na to ibutang dia kay malanay nang kuan. Danira. Baba tong di. Pasok ka. Kasig mga santori kita. Puno. Oh. Unsa man ibaligyan nimo ni kay dili na. Ya harapan ning timpla guys. Sige. Yang asa man ang babangguran nang. Dito ka maribila. Wala mo to. Agay. Agay bilat. Nahulog na. Sunod yung patay anti bangguran. Bangguran oh, sige. Kana sige ikon. Ang Ayun na lang. Kana. Sige. 20. Asa 20? 30. Abuang man ihapon pagid. 50. Nila order ano te? Pag kuan na mo kapag order lang mo pila ka pag inyo. Kay magkuan. Ako bali 20 ako ma'am. Okay ra? Pagsaba lang mo bitaw kay tag-ulusot niya para doble income ba kay. Pambaro sa mga anak ba. Muna ba niyo na nakoy senior high. Ay sa pagkaroon na kuan suman pag suman di pa karon na kuan. Tala uli pa ta sa ka. Istorya din sa way tunong. Kana. Wala ka bantay gamit guys. Oh. Dagindag na ay pagdala natin. Nalisod po. Dili ko agawaw ko. Agawaw ko nimo man. Ya pag abot na di mo pagkaw mabayaran din nimo. Ay lami man. Dagkor ba ng ilalom? Na. Huy, kuan siguro na ako, sigop siguro ng sabaw. Huy! Masigop ang guna siya da? Uy, kabantay ka lang katong sabaw sa mais. Pwede ka pala. Sa mais no galaman ng mais. Kala ko pwede man na ako? Pwede man na Naharati o dagko te. Oh. Ano to mais tata. Dagan na ba ng dagko? Na may pa nakasapon dai mo. May pa man ang trabaho ni Ate kay limpyo man ang Siya man liligol na unsa na nga pudpud. Datuon na ako ato. Ikaw imo dito na pudpud. Dili mas payo mo to nato nga gagmay kay para pud na daghan. Angay. Makabag-angay na ako dagko kanang Kaya picture ta anit tulo. Kanang dagko man ko kinahanglan mo ko sa imong to. Wow, bongga. Kani ako pa ni kutsara. Sige na. Ano si mo lang. La mga unta kay luto na ang atong suman. Lami ka atong suman karon no kay timpla ni Madam Jocelyn Yamuan. Timpla daw nako. Ang sarap. Yara. Isa tong ganahan mo kaon mga unta ninyo mintras init pa. Lami kaonon ang suman nga init. Suman gahi. Suman gahi lami. Picture sa daw siya te, ingon siya kasi nagkuan anak daw. Isa-isa magkata ka ng kuan. Guys, kay naluto naman ang suman atong tilawan. Timpla ni Madam Jocelyn. Ali dani Madam. Ali dani kay iyahaning timpla. Lami kanon ang suman kung init pa siya. So karon, di ara. Ay, Okay. yummy. Ice cream yummy. Init kayo. Yummy. Kudera. Kana. Nga. Lami. Pambayad. Labi kasi para saya kasi nagtimpla? Ha? Labi kasi para saya kasi nagtimpla. Mahala ba kaon to? Yara, manaon ka guys. Nagkuha na. Nasaan na ka, nagkuha naman. Another. Yara. Kaon na sad kaon on. Thank you guys sa inyong tanan. Udahan kayong salamat. Kusog na kayo ang ulan. Pag mag-rock ang ulan karon muuli na sa dayon ko. Daghan salamat sa inyong tanan. I love you all guys. Bye.